Tanawa kalag badis oh. Lami king higda-higda kami sa Uy, gawas. ano picture? Hi! Good evening! Picture, picture. O gusto siya i-video. Nadingot sa danan ni ba? Kay wala po ko manukuan. Pino. Sawan. Where is Pino? Muna yung kwarto sa akong father dear. Say hi to my vlog! Pa! Ina, hi! Diyan sa Facebook lo. Ina, hi! Facebook. Say hi to my vlog! Ina, hi! Ina, hi kalag buddies! Ina, hi kalag buddies! Ay, wala na. Guys, nakapag-decide na ako kung makaya ko nimo diri ah. Guys, mukbang ko na. Kalag buddies, i-off na nato ang cam kay mao si Juju mo kaon. Abri pa eh. Taguan ilang ti amor. Ug kanang sulod nga tindahan, dugay man dira sila mga O amor man ang pangalan dito ah. Uy, ayun na lang ito mag-ice eh. Hindi pa man ready uy, mura pa man ko diyan. Ako ra ni siya. Nya magbukas ni ko gyapon. Im. Ayaw biya taw nag i. Uy, di Upload i-post kay uy. makita taw na im Ginoo ko im. Guys, mga kalagbadis, nag-ready mi og questions. So, ang dili makatubag sa questions, mo shot. Mga kalagbadis, tag-isa mi og baso ha. Unya nami pulutan. Ate Oh. nangutang ka. Nangutang ka gyud gabi. Dapat niya anak kasi yan ah. Atras. Tapos, ang mong jar for the questions. Nangutang ka gyud gabi tina. Unsa man? Siya ay sige panawag mo kato. Tadam. Magsilpit ba? Tama na sila uy. Ims, magsilpit ta Ims ba? Dili, kung naman na eh. Sud sa uli ko matilaw no. Dili lagi ko im. Sa anak. Hindi lagi ko im. Usa uy kauwi pa ni isa. Kanina Dili isa ba na- kay ngano? Unsa ba ang ani? Kung dili ka katubag, syempre tubagon jud dapat Ay, mo. wala kay pulo. Na otro. Naunsa man na? 3, 2, 1 man to. 3, 2. Dili na tandi ang masilpit eh. Kapit kung hipit ka hayag mo ang tanan. Ato ang nibutangan og filter. Ano filter ko? Ang isa ba kay amot, mao man siguro ni siya na ay problema. Gani, dili man siguro ako. Pang din na siya, guys. Pang din siya. Awa ra gid ning isa. Kinig may magmay ko em, anaan gid ako em sa. Anaan gid ako aro bitaga sa O, kilid so, bitaw oy, naman. sugdan na nato ang question. Sige. Dara. Yay, kinsa may una? Kuan man ka na kailangan matatanan mo tubag. Pero ang dili makatubag, ang ingnon ako ang mechanics ani kuan kung makatubag ka dili ka mo shot, pero kung dili nimo kaya tubagon or dili nimo kaya ihatag ang gipangayo sa question, so mo shot ka kay mo na punishment. So ready na ba mo sa first question? Sige, game. Grabe ka bold sa question. Uy, asa man na em? Sex o action? Hoy, asa, hoy, asa man kang lupalop nag yuno di ba? Ang question, sex o ako? Sige, sige, kibali. Oh, kiwale. Ito yung tubagan. Kita ka na, ako, kuan ako ah. Siya ako em. Siya naman niya pa kung na siya magbuhat ng gapon niya. Oy, na. Di ko ulitan. Sige, nakatubag tatanan. Di ko ulitan. Neta siya ang tubag. Di ko ulitan. Eh, pag umansa siya, di, sex. Second, sino ang magastos or high maintenance? Na, si, na! Na, na, siya mo ino. Uy, Uy, dili, uy, Ano? nakatubag man ko. Nausap ka ng mahurot ko ng question ba? Huwag pa inom. Sige, kung lagyan na. Saan ito ba? Ikaw na bunong break. Kung sa akong buhain, sa akong laki, Ako dyan ang high maintenance. Galante ba? Oo. Oops. Nag-ubo mo Ang ikatulong question. Hala! Hala! Na! Guys, kalagba ni sa tanaw ra god. Ang pangutana, nganong gwapa man ko. Naman eh, may swing na mga to eh. Tungod kay walay gibuhat sa Ginoo nga pangit. Hindi. Dapat mag-spin the bottle to eh. Para, di na mahirap. Ginoo. Di na mahirap. Ay, pag human ani, kung wag gyapon makashot. Oh, mag-spin na battle ta pag human. Spin the bottle, So, wala. ay, asa pa, unya, nganong gwapa man ko, sa imong katubag. Siyempre eh. God created us. Pwede ko makaingong gwapa ko. Gwapa ko ay Proud Ginoo to ko. be it. Bahala na. Gwapa ko ay. Uy, sumangil naman. Bilaw na lang to eh, bilaw na lang. Uy, Marga. fairness. Islami. Uy, sumangil man na yan. Mag-inom na. Sige, mag-inom na ta. Cheers! Cheers! Diba? Cheers! Kung man ka na chip toast. Uy, mayo din na. Eh, mayo din na i-post. Eh, mga i-delete rin. Uy, bas. Post! With tea, ha, with tea. Naginoo. Naon na ko si Moshi. Dili masad ko na tugnaw, uy. Maunang kuan siya, no? Wala ice ba? Mo, raba ko dali, raba ko madut lang kaning anak. Hanggang man na content. Ay kabla ka kay nas papa pukawon na ta niya. Sa tumuto na na. Sige, ya. Ops! Ikapila naman nga question. Apat na. Oh my God! Ang pangutana. Nanong love malako siya. Ikaw, oh, ikaw sa una. Sige, Ikaw ako. ulit ah. Ikaw. Sige, para sa ako ah. Dili ko kabalo anong love na ako siya. Basta kay pag siya ang istoryahan, biskan unsa pa kamali para sa ako kay tama siya. Ikaw. Ate, mo utang time kay 1:30. Sige, pupunta na sa utang. Ay, kabalo mga anak. Nakaulang sa akin. Oh my goodness. Anong sabi niyo wala? Gawin na ako. Kurima ang gining makura ni. Kami na ko sa sinona. Sabi ko kami siya, Ding. Ako na gitutang karon. Ding. Diyan ka, Ding. Oh, sige na, tumag na ikaw sa. Anong laban niya ba siya? Dundog-dundog sa imo mga na kinsa man to siya. Ding, ano Ako. Tuplok ko lang ito. Ako sa. Ano lang na siya. Asa. Isip, Ding ba? Di man mo.